Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, EBS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Rebe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, John Go, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Villan Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, BCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Ati Payungot and Family, Corabel Trading, BP Diliarte Electrical Supply, Sali Marange Etak Etery, Lito Evelyn Hadraki and Family, Charlie Jonamil Garcia and Family, Cherry Ocanyada, Reniel Becky Peralta, Hiner Virgie Asnar, Mayra Famadors Flower Shop. Mga katuyuan sa Santos nga Misa. Healing of Tati Sigura, Jaime Rosauro, Mrs. Chin Lam, Lito Eddie Aya, Erlinda Yu, Rodolfo Raila, Joel Tauk, Susie Padrigano, Florencia Ramasasa. Good health of Arlinda Paras, Mrs. Chin Lam, Lito Texon. Birthday blessings for Anunciacion Atega, Elaine Galieto, and Tess Masias. Mga mayong buntag ninyong tanan. Mga hinauta nga pinagi ng Santos nga Misa, naata mas mayong kahimtang sa panglawas, labi pa sa kalag nga maandam na ito pag dawat ang Gracia Santos nga Misa. Usab, usab, mga tigsoon na ito nga masakiton nga naanag simba sa telebisyon, no? Sila usab, sila ang kadawat sa Gracia, ilang mga panimalay unta, sa misa, maingon na ito malimpyuhan sa mga evils that is in the house. Umao, atong sudan Santos nga Misa, sa ngalan, samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon, maandaw kita pagsaulog ng Santos nga Misa, atong basulan ang atong mga sala.
Himaya sa Diyos dito sa mga langit. Glory to God in the highest, and peace to his people on earth. Lord God, heavenly King, Almighty God and Father, we worship you, we give you thanks, we praise you for your glory to God in the highest, and peace to his people on earth. Lord Jesus Christ, only Son of the Father, Lord God, Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us. You are seated at the right hand of the Father. Receive our prayer. Glory to God in the highest, and peace to his people on earth. For you alone are the Holy One. You alone are the Lord. You alone are the Most High. Jesus Christ, with the Holy Spirit, in the glory of God the Father. Amen. Glory to God in the highest, and peace to his people on earth. Magampo kita. O Diyos, among amahan og tigpanalipod, kung wala ikaw, walay maligon, walay santos. Tultuli kami nga nas kinabuhing tunhay. Pinagis pagtabang ka na mo sa hustong paggamit sa butang ning kalibutan. Pinagis sa mga Gineso Kristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo Dias kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Sa laing higayon, may tao nga gikan sa Baal Salisa nga nagdalag kauhaan kabuok pan nga hinimo sa sibada nga unang abot. Nagdala usab siya bag-ong inani nga sibada aron ipakaon niya sa mga propeta. Si Eliseo miingon kang gihasi. Ihatag kini sa mga tao aron kanon nila. Apan ang iyang sulugoon miingon, dili kini paigo sa usa ka gatos ka tawo. Busa miingon si Eliseo pag-usab. Ihatag kini sa mga tao aron kanon nila kay nag-ingon ang Ginoo nga dili kini mahurot nila. Busa gidulot kini sa sulugoon ngadto sa mga tao. Nangaon sila ug may nasalin sumala sa giingon sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Ang kamot sa Ginoo may nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan.
Ang kamot sa Ginoo mao'y nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat o Ginoo. Ug padayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian. Ug pasuginla sila sa imong gahom. Ang kamot sa Ginoo mao'y nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang mata sa tanan nagatan-aw nga malaumon kanimo. Ug gihatagan mo sila sa ilang kalanon sa husto nga panahon. Gibukhad mo ang imong kamot. Ug gitagbaw mo ang tinguha sa tanang buhi. Ang kamot sa Ginoo mao'y nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo hadul sa tanan nga nagasangpit kaniya. Sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran. Ang kamot sa Ginoo mao'y nagapakaon ka nato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, ako nga binilanggo tungod kay nag-alagad ako sa Ginoo. Mag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi nga angay gayud sa buluhaton sa mga tinawag sa Dios. Pagmapaubsanon kamo, pagmaaghop, ug pagmapailubon kanunay. Ipakita ang inyong gugma, pinaagi sa pagtinabangay. Paningkamuti aron mutunhay ang inyong panaghiusa nga hinatag sa Espiritu. Pinaagi sa panagdait nga nagbugkos kaninyo. May usa lamang kalawas, may usa ka Espiritu. Ingon nga may usa lamang kapaglaom ug alang niini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo, ug usa ka bunyag. May usa lamang ka Dios ug Amahan sa tanang mga tawo nga mao ang labaw sa tanan ug nagbuhat pinaagi sa tanan ug anaa sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Glory to God, glory, oh praise Him, hallelujah. Glory to God, glory, oh praise the name of the Lord. Bless the Lord, all ye works of the Lord. Praise and glorify Him forever.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Ibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao. Kaya nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa kabungtod, nga milingkod dito, uban siya mga tinunan. Ngayon higayuna, dool na ang pangilin sa pagsaylo. Kung mitanaw si Jesus sa libot niya, us pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya, mingon siya kang Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang ni ini mga tao. Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe. Apan sa tinuod, mao nga nahibalo na siya kung unsa iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mapalit kitag pan nga balik duha ka gatos ka denaryo, dili pa igo nga ipakaon ining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinunan nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, ingon kang Jesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 kapan nga sibada ug 2 ka isda. Apan nag-unsa man kini alang niining tanang tao. Si Jesus mingon kanila, palingkura ang mga tao. May daghang balili ni adtong dapita. Busa nang lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga 5,000. Gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios. Giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Usab kini ang iyang gibuhat sa isda, ug silang tanan nakakaon kutob sa ilahang gusto. Sa nagabusog na silang tanan, mingon siya sa iyang mga tinunan, hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa gihipos nila ang tanan, ang mga salin nga 5 kapan nga sibada ug 2 ug gikan sa mga tao nakapunog napulog 2 ka bukag. Pagkita sa mga tao sa milagro nga nabuhat ni Jesus, mingon sila, sa walay duha-duha, siya gayud ang propeta nga moanhis kalibutan. Namatigdan ni Jesus nga miduol sila kaniya kay kuhaon siya aron pugson nga mahimo ilang hari. Busa mibalik siya nga naginusara ngadto sa kabungturan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Unsa man gyud ang nahitabo? Ito higayuna, nga diin nakita ni Jesus ang daghang kay mga tao nga nagsunod-sunod kaniya. Niya tan-aw niya mga gutom na sila. Ug siya naluoy kanila ug gusto niya silang pakanon. Niya gisugo niya si Felipe nga pagpakaon ng mga tawhana, mga Felipe, wa tay kwarta. Ug doon na patay kwarta, wa igong kwarta makapalit bahil ni igong kwarta makapalit og pagkaon para nila. Naingon sa si Andres, nangita may pagkaon din pero ang nahagdaw mo rin yun 5 kapan, 2 ka isda. Kanya, gutan ng mga tao, kinuging bata nga nihatag ni ini. Mga igsuon, sa Ebanghelyo, nakita na to, ang gibuhat ni Kristo, iyang gidawat ang pan ug ang isda, salamatan niya ang Ginoo, o niya paghuman ni ini, milagro. Ni daghang kini pag-ayo na pagkaon kini 5,000 ka mga tao, sobra pagani. Ang naitabo mo kini, 5 kabukpan, 2 kabuk isda, palanginan sa Ginoo. O ni daghan kini pag-ayo. Dili kini imposible. Kay Ginoo na God. So, this could happen. And perhaps it has happened yun. Pero hibaw ka ba sa batid sa
Biblia, ng mga Baptist Biblia, mga scholars ba, doon na sila yung murag nahagdaw, nga murag, doon ay laing milagro na hitabo din Ilang gipalantawan ba nga, kining gitaw to paghatag sa bata ngadto sa ni Jesus sa pan o sa isda, kanya kining panalanginan sa Ginoo. Ngayon ng Ginoo, sige, ihatag ni ngadto sa katawhan. Gihatag niya, bahin-bahina kini. In other words, ang iyang instructions, multiply this by dividing. Kini ang gibuhat sa mga apostoles. O may milagro na hitabo. Multiply this by dividing. Sa mathematics, so, sa math, di ba man ta? Kung ang usa i-divide o usa equals, uy, kamong niya din itabang 1 divided by 1, 2 divided by 2, right? 4 divided by 4, 1 lang kasi. Kana, kung mo na yung matabo o automatics. Pero sa kinabuhi mga igsuon, liba sa batasan sa kasing-kasing, lahi kini. No? Ako na i-demonstrate ninyo. Ngang 1 divided by 1 equals 2. Pamina mo. Nagdama yung pan, ya tanawon tani. Ano mo itong pan? Okay. Tanawa na ninyo. 1 divided by 1 equals 1. Pero sa ato ang sa kinabuhi mga igsoon sa manining pan, ang 1 divided nimo og 1 na 2 naman na siya. Na 2 na siya. Ano? 2 na siya si nga ang 2 divide mo og 2 1 gapon. Pero ngani kini 2 naman ni siya. Ang 2 i-divide into 2 og 2 pag yun 4 na. Ni-multiply sa bitaw. Kining 4 divide by 4 sa math 1 lang gapon. Pero ang 4 no? Kining 4 i-divide mo og ka 4, 1, 2, 3, 4, pila? 8, padayon na eh. Mga ta. Siguro dyan ko, kung sige taan, pikas-pikas, kakaon kitang tanan. Mga ison, ingon ni ini ba, ang nahitabo, ingon Ginoo, hala, bahin-bahin na ng ato. Ilang gipikas-pikas nila yun. Tanton lang pikas-pikas o pagbahin-bahin, dunay na pikas na kasing-kasing. Diba ka? Sa kultura gusto mga Hudiyo, kaya na sila magsusuri na sila. Imposible juga kayo, gawas ng publi juga kayo, nga di na magdagbaon. Kini bata ginagdagon, nagbaon gani. Musuri na gani sila, 5 ka buok. Pero mapungutan sa mga apostoles na umuwi mga baon, mana natugod, yung may kwarta, naagot. Di ka gustong pahuwam, may pagkalaog ka. Pero sila, naniguro mas sila naamoy baon. Wagoy na ningog. Bata rin ningog. Ang bata. Pero kita sila nga, gahalad sa kabata, sudan sa bata, pagkaon sa bata, muna gipikas-pikas, hatag-hatag nga sila natandog lang kasing-kasing o napikas sa silang kasing-kasing. O napikas man, muna, ang ilang mga baon, ilang silang gipikas-pikas na. Pikas-pikas. Unya na hitabo na ang gitawag itong patlakan. No? Agapi. So, hibawa bitang patlakan kita, niya magkatampo ang tanan. Di lang ang katong way baon makakaon, manubra pag yun. Ibaw ka, manghinaon tadyog ko nga kinibang ang milagro kita na hitabo ba? No? May untang milagro mahitabo karon panahon na
kining milagruha, kining sa gitawag to pagpikas-pikas, pag multiply by dividing. Morning klasiya sa milagro atong kinahanglan karong panahon na gyud. This is what we need in our country, in the world of today. No? Tanawa ra guni. Og pagkaon lang mga igsoon, daghang ta pagkaon ay. Because God will always provide for us. There's always sa dagat na agi ng isda, God will see to it that there will be food for us. Siguro ko yung providence, there will always be food, plenty of food. Ubo dyan sa kalibutan. O iba sa kita, around the world, ang pagkaon, priority ko na, daghan yung pagkaon. Gani, daghan makayong usik, gani. No? Pero sa kadaghan sa pagkaon, hibaw sa nga, daghan yung kaya yung taong way pagkaon, malnourished. Kita bagay tagtao nga namatay tungod sa may pagkaon. Usa may rason ni ana. Kahakog. Wa ang pagbahin-bahin. Wa bahini. Wa mapikas ang pan. Kaya wa mapikas ang kasing-kasing. Nakabatikod ka? Tungod kaya para sa ubang ilang mat, wa man sila ang gitawag to multiply by dividing. Ilahag yung hibuan mo rin begini. Add. Puros add sila, oy. Addition. Tantong addition ni mo, dahil na kay addition, doon ay mga taong ilang kinabi, puros minus at puros. Tao lang na yun. Sample lang ito. Kanang sa inyong pagkaon karon. Kung ikaw mo kaon ka, sikag add sa mga kagulingon. Tanawa ni mo ubang kaong mga igsuon mo, ilang kaon puros lang mo, minus na puros sila, ha? Nagyod. O ka na nasa lamisa. But it's happening around the world. No? In our grade, kung wihata na sa atong pagpulos ng kaugalingon, somebody will be hungry. Somebody. Ato sa tupapa karon, no? Doon naging siya kanang mensahe, encyclical kini, suwat kini ba nga gusto niyang ipahamgos kalibutan ba? Laudatus si. Mao ning bago niya encyclical, bahin sa kinaiyahan. Pung pa niya ang kinaiyahan kuno nato, ang kinaiyahan. Gihatag sa Ginoo, alang ka natong tanan, everything in creation are buhat ni Ginoo para nato gyud nga tanan. Pero ang kapait lang pung pa niya sa yang encyclical nga ang tao ba, no? Na mga tao nga nagpahimus sa creation, nagpanamas tama sa creation, nagpalabi-labi ni ini, to the extent, no? Na sa ilahang pagpahimus ni ini, no? O sa ilang halakog, ang apiki, mo in town ang mga timawa ug kabus. Mao na unta para nistanan, pero tungod ding mga tawhana. Isgutan ganyan ingon sa, look, what happens sometimes. Tanawa, example, ang tubig. Tungod kay sa ingon nato sa pila ka tawo nga sa kahakog nila, ang dibuhat nila, mao pag whatever they do, ang ato akarong tubig polluted na, no? Sobra ka nga industrialization ug unsa man galing. The reality is ang tubig di na kakainom bisag asa. Di na mainom ang sapa, di na aminom ang tabay. Pero kinsa may na apikihan ini. Ang tubig palito na. Kasi makapalit, ang dato, ang pobre makapalit. Ang pobre gyoy na apiki. Umapalit ang pobre mo inom sa tubig sa tabay. Madiarya man. Samot ka pobre. Kaya example gihatag niya na, look what happened. Kung pa na, ingon ni ini. Bumitaw na ingon siya, with this ba, tinuod nindot kayo, na kining milagro ha, kinitang milagro gino ba nga, mingon na ito nga, that happens from our heart. Nga, mapikas ang pan, no? Nga mausan mapikas atong kasing-kasing, sama sa kasing-kasing ni Jesus yun. Kayong gitugutan, nga iyang kasing-kasing, mapikas diha sa krus. Practically, broken. Pero diha sa
kapika sa kasing-kasing ni Kristo na hibawta, nibuhagay diha ang tanang grasya ng tibok kalibutan, the divine mercy. Na nibuhagay diha ang grasya nga gitawag nga tugway kinutuban, ang pasaylo nga usad nga pasaylo to sa kanunay, ang healing kaayuhan nga maabot sa atong kinabuhi, lawas o kalag diha sa nabuak ang kasing-kasing ni Kristo sa krus. Diha. Nga divine mercy ni Ama diri, nga kita dibutom sa divine mercy. Magtikod mo sa chaplet, no? May kibinisa ni. Look at this. Namatay ka, Jesus, apan ang tuburan sa kinabuhi, bidagayday alang sa makalag, ug sa kaluwasan, sa kaluoy, ug sa naukab, alang sa tibuok kalibutan. O tuburan sa kinabuhi, dili masukod ang Diyos ng kaluoy, lukpa ang kalibutan, o ibubo ang imong kaugalingong kanamo. O dugo o tubig nga mibuhagay gikan sa kasing-kasing ni Jesus, ang tuburan sa kaluoy. Memorize mo? Pray with me. Alang kanamo, nagasalig ako kanimo. Bulahan nga Dios, bulahan magagagahom, o bulahan nga walay kamatayon, kaluoy kami sa tibuok kalibutan. O kana atong ibalik. Mao kana ang nibuhagay diya sa kasing-kasing ni Jesus. Nabuak ang kasing-kasing. Sa misa, makamit ko ba juga, dahil pa sa konsagrasyon, mingon yung pare, kini, ikusagra, gibuak ang pan, nga ang lawas ni Kristo. Kini, gibuak alang kaninyo. Sa ito pa, gisakripisyo diyang kinabuhi alang kaninyo. Unya, diya santos nga misa, maogi na hagit na to, nga we break bread. Nga sa kinabuhi ta, atong kinabuhi, ato sa gitang ingon na to, nga buakon, no? Pikason, alang sa pag-alagad nga to sa isikatao. Mao kanay kahulugan sa atong Eucharistia, the breaking of the bread, the breaking of one's life, the offering of one's life to others. Mao kana. Diha mo tubod unta gyud. Nga kita makasimba unta gitaw gitata nga gitawag to kasing-kasing nato nabuak na, napikas na ug kaumo na mo bahin-bahin o mutabang sa uban. Si Santa Faustina sa Divine Mercy, nasa si Ginoo ba? Ingon siya, ingon ni ini, mga isuon, ang iyang kaluoy nga moabot sa kalibutan. Pinaagi ka nato. Kitagaan ta niya ang nagitawag to the ABC of Divine Mercy. Kamong na rin hibawagin mo. Ang A, pumang pa niya, as, ampo, alang sa kaluoy sa Ginoo kanunay. For the mercy of the Lord. Di lang alang sa mga kagalingon, kundi alang sa katawhan. Always ask, always draw from the heart of Jesus. Ask for it, God. Pangayuan ka na siya. Laybas ka pasayluan sa mga sala. A na siya. Ang B, be merciful. Bati o kaluoy. May ito sa'yo. Kaya ikaw, kaluoyan ka sa Ginoo, ang ikaw maluoy. Ipasaylo ka sa Ginoo, ang ikaw pasaylo. Ihatag ang kaluoy nga sa katao. Ikatulo, ang C, complete trust in Jesus, in Christ. Kumplito yun nga imuhang pagsalig ni Kristo. Hibaw ta nga siya nagmahal ka na to. Siya Diyos o siya always faithful to us. So complete you trust. Mabitaw nga ang pag-ampo sa Divine Mercy usa na gyud paingon. Jesus, I trust in you. When you say that, Jesus, I trust in you, I assure you, miracles will happen in your life. Abundance miracle. Blessing in your lives beyond your imagination. Why are you confused and agitated at life's problems? Leave your anxieties to my care in order for everything to work out for the best. When you abandon yourself to me completely, all is resolved peacefully, according to my own designs. Don't allow yourself to get to the point of desperation. By no means
let agitated prayer overcome you, as if I should comply with disorientated demands. Rather, close the eyes of your mind and say with confidence, Jesus, I trust in you. Avoid preoccupying yourself with anguished visions about what you're lacking in life or what the future should hold. I have marvelous plans that will fulfill and exceed the greatest longings of your soul. Therefore, don't worry or impose your ideas upon me. Let me be God and act freely. Give yourself over to me in the most pure and surrendered trust. Rest in my peace and leave the future in my hands. Tell me often, Jesus, I trust in you. What hurts you the most is when you reason out your own ideas and try to resolve things your own way. When you say, Jesus, I trust in you, don't be like the patient who asks the doctor to heal, but suggests how it should be done. Rather, let yourself fall into my divine arms like a child. Don't be afraid. I love you. If you think things are getting worse or complicated in spite of your praying, remain confident. Close the eyes of your soul and trust. Continue to say to me at all times, Jesus, I trust in you. My hands need to act freely. Don't tie me down with unnecessary worries. Satan wants that. His desire is always to agitate, and he accomplishes discord by taking away your peace of mind. Rely only in me. Rest in me. Abandon yourself to me. I create the miracles in the proportion to your faith and trust in my goodness. Therefore, never worry again. Place all your concerns in me and sleep in tranquil peace. Always tell me, Jesus, I trust in you, and you will see great miracles. I promise you this in my love. Sa ngalan sa Mga Anak sa Espiritu Santo. Amen. Nagato ako sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan, nabubuhat sa langit ug sa yuta. Nga Yesu Kristo iyang anak, kabugtong Ginoo nato. Manam ko sa dalang sa Espiritu Santo. Ianak ni Maria nga Birhen, gisagit sa ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus na matay gilubong. Mikunsad sa mga minatay. Sa katulog kaadlaw na banhaw, misaka sa langit. Naglingkod sa tuo sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Kadito mabalik siya, aron pa kung sa buhi o sa mga minatay. Ito ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kambitan sa mga santos, kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Diya sa milagro sa pagpakaon sa 5,000 ka mga tao, ang atong Ginoo nagpadayag, ang Amahan mo hatag sa tanan natong ikinahanglan. Sa atong pagpanaw diha sa kawadon, mag-ampo kita, maghihatagong Diyos, patalinghugi kami. Alang sa atong mga magbalantay, atong Santo Papa, ug atong kaobispuhan, nga sila magpadayon sa paghatag kanato, ug mga mapuslanong pagtulunan, magampo kita sa Ginoo. Alang kanila, nga nakigbisog batok sa kagutom, nga ang ilang mga buhat sa pagpangluwas ug pag-usisa, makapakaon sa mga gigutom dinhi sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga tao, nga nangandoy kang Kristo, nga ila nang makaplagan ang usa ka Ginoo, ang usa ka pagtuo, ang usa ka bunyag, magampo kita sa Ginoo. Alang sa kalampusan sa International Eucharistic Congress, magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot,
obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Alang niining nagkatigom sa mga magtutoo, ang atong higugmaon si Hesukristo sa iyang paghatag, sa iyang kaugalingon diha sa santos nga Eucharistia. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong Pilipinong migrante nga atua sa laing dapit, nga magmaunungon sila pagpuyo sa Ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga mahiabot na sila sa walay katapusang panihapon, didto sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Mag-ampo sa imong katawhan, nga nagatigom aron paghalad sa pagdawat sa walay katapusang gasa, ng imong anak, nga puyong naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Mag-ampo kita kining sakrifisyo dawaton sa kamahang magagagahom sa tanan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga mong gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eucharistia magsantos unta kanamo. Magdala ka namo nga nasa kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Sanctus nga mahan Diyos tunhay magkagagahom sa tanan. Angay matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay og sa tanang dapit, pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakol sa pagkapagkatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya, gikan sa kamatayong dayon. Ug siyang pagkabanhaw,
Mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, haruban ang kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa-uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang way kuno nga pag-awi. Santos, gay ikaw no, tuburan sa tanang ka santos. Padalay mong espiritu na pagsantos ng mga gasa. Ano mahimong kinialang ka na mong alawas o dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siyag pan. Mi pasalamat kanimog mipikas ug mihatag niningadto sa mga tinunan ug miingon. Ndawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mo nga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ng panihapon, mikuha sa kalis. Pasalamat kanimo pag-usabog mi dahi. Mihatag giningadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kinig Panginoon ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo nga giula alang kaninyo alang sa tanang mga tawo. Aron mga salama pa sa haylo, buhata kini aron paghandom ka na ako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo mubalik na. Para paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ning pans kinabuhig kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mo atubag mo alagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas sa dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Hinunumig nimong simbahan sa tibuok kalibutan. Mahingpit kami di sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pari. Hinunuyo sa mong igsuong nangamatay. Malaom nga banhaw silang tanang nangamatay. Dahil pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himuha kami ang iyang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles o mga santos, uban kanila, amo kang daygo na amo kang himayaon, pinaagi ni Yesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan ha kanimo magagagahom nga amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo,
ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampong kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kami ginuy mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay, mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay mo mananging harian, ang gahugog ang himaya. Ginoong Jesucristo ningkas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanawa mo mga sala ko ng pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kababuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo kuno ni manaa kaninyo. Pakitan pa nag-inig sunay.
Kudiro sa Dios nagawag tang salas kalibutan mula hanggang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Lawas ng Kristo ang pinakasinabuhi. Ang dugo ng Kristo ang pinakasinabuhi ng namin. Magampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nagsaulog sa dumanan pagpasakit papakamatay sa imong anak. Kininggasa sa iyang gugma magdugang unta pagpulo sa mong kaluwasan. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Magampo kita alang sa mga igsoon itong mga masakiton. Tanan, langit nung amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob, diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo, nga mong gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga nag-antos, tungod sa sakit, o balatian, pagkaambo nga gipili siya haron mahimong santos. Sa iyang kasakit, mahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Atong pasalamat ang ato ang choir, San Pedro Calungsod Choir. Ato ang mga pilgrims, no? And offers a World Apostolate of Fatima, Divine Mercy, St. Joseph Tabunok Parish, no? Ato ang si Dr. Elaine Galieto. Of course, pasalamat ni Captain Manuel Cabriana sa Tabunok. Basta nang may appeal din sa ito ang Santos nga Misa, labi pa ito mga igsoon nga nagsimbahan sa television. No? Salamat sa pagsimba. No? Again, kining Misa, special intention gini, labi diha kaninyo,
nga makaangtag healing sa lawas o sa kalag. Usab atong pasalamat sa atong mga igsuon nga karon kay kita naman ta sa tibuok kalibutan o ang nalipas sa karon sa group nga connected sa itong choir ang kalungsod community nga to sa Australia. They are attending mass also for this. Nga to ang greeting alang kanila, no? We are one with you, we pray with you, no? So sa lagyo ta we will be one in the Eucharist. Ug sa mga igsuon nato na sa lain lugar sa kalibutan nga nagsimba sa diin Santos nga misa, we are also praying for you. Ang divine mercy ang kaluoy sa Ginoo moabot jud kaninyo. Why kinutuban, why limit? You ask the Lord, and you will be blessed abundantly. Ginoo manaag kaninyo. Manalangin ang Diyos magagagahom sa tanan. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dala niyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. We felt your word burning within us. Your word unlocked the hardness of our hearts and open our eyes that we may see you hidden in the broken bread. Lord, you laid down your life as bread and wine we see, gave strength to our hearts and made us shine with glee. When we eat the bread and drink the cup of wine, we believe that Christ in us is our hope of glory. Ye brought a ray of light, and ye rekindled our hope and led our hearts to yearn for your love. For in you is our hope of glory. Lord, you laid down your life as bread and wine we see, gave strength to our hearts and made us shine with glee. When we eat the bread and drink the cup of wine, we believe that Christ in us is our hope of glory. Through your own flesh, now made living, and by the Spirit made life-giving, you offered life to us. And as your sweat became like drops of blood falling down upon the ground, you shed your blood for us. Amen. Lord, you laid down your life as bread and wine we see, gave strength to our hearts and made us shine with glee. When we eat the bread and drink the cup of wine, we believe that Christ in us is our hope of glory. We believe that Christ in us
our hope of glory.